DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang pag-undang-undang nga pagginhawa samtang tulog delikado ug posibleng ikamatay pa kini. Tungod kay dili mahatdan og igong oxygen ang nagkalain-laing parte sa lawas. Ang paghunong sa pagginhawa samtang tulog delikado usab ug kinahanglan nga diin bisan pa man ang sleep apnea delikado, posibleng matambalan pa ang maong kondisyon pinaagi sa medikasyon, therapy, paggamit og oral appliances ug pagpaopera. Aron dili na magka-sleep apnea, ang masaran kung unsa ang mga sintomas, tambal o ang hinungdan niini. Ang sleep apnea adunay tulo ka klase. Kini mao ang obstructive sleep apnea o OSA. Nga diin ang taas nga parte sa agianan sa hangin na barahan kini. Mahitabo kini kung ang mga muscle sa tutunlan o dila nakarelax ra kaayo samtang natulog. Sagad maapektuhan niini mao ang mga taong taba apan wala kini nagpasabot nga luwas na sa unsa man nga sleep apnea ang mga payat ug dunay tama-tama lamang nga timbang. Sa central sleep apnea, nadilatar dinhi ang pagginhawa sa pagtulog tungod kay wala na himong mahatag sa utok ang senyales nga ikaw mo ginhawa ilabi na kung aduna pay ubang gibati sama sa sakit sa kasing-kasing o stroke. Complex sleep apnea syndrome, buti pasabot complex o komplikado o mas lala. Sa maong klase sa sleep apnea, giusa ang mga peligro nga ikahatag sa OSA o CSA. Gawas nga dunay nakabara sa agian sa hangin, dili usab mahimo sa utok nga mohatag senyales nga moginhawa samtang matulog. Ang nagkalain-laing klase sa sleep apnea aduna usay lahi-lahi nga hinungdan. Apan kasagaran nga hinungdan sa OSA o CSA maong sobrang gibugaton, paghubag sa tonsils nga mao'y makaingon sa paghunong-hunong sa pagginhawa samtang tulog. Manghubag ang tonsils tungod sa infeksyon nga dala sa bakterya o virus ug mga allergy. Ang pagbaton o grabing sakit sama sa sakit sa kasing-kasing, stroke, diferensya sa bungo, utok ug likod ug uban pang posibleng morsulta kini sa CSA. Apan unsaon man nato mahibaluan kung ang kusog nga paghagok maisip ba nga sleep apnea na? Kana ang atong pag-asayron sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Makabuhay, padayon kamong naminaw dinhi sa atong programa. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule nga mutabang sa pagpalig-on sa resistensya sa lawas batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod og sakit. Ang kusog ba nga hagok ba konsiderar nga sleep apnea na? Bisan ang paghagok usa sa numero 1 senyales, aduna pay mga sintomas ang sleep apnea sama sa kusog nga paghagok nga dunay paghunong sa pagginhawa, murag natuk-an o muhangos ang pagginhawa. Ang taong dunay sleep apnea usahay makamata tungod niini. Humikan kay nanlimbasog ang atong lawas nga mukuha og daghang oxygen kay nakulangan og hangin. Sakit ug uga nga tutunlan tungod dalisdan ang lawas pagginhawa gamit ang ilong lamang.
ug ang tawang dunay sleep apnea walay malay nga gibukan na niini ang iyang baba aron nga makakuha og hangin. Ang resulta niini mao ang sakit ug ugang tutunlan pagmata, insomnia o di makatarong og tulog. Tungod kay mag-apas sa ginhawa ang mga taong dunay sleep apnea, sagad makamata, tunga-tunga sa ilang pagtulog. Luya o kanunay ginaduka aron adunay igong enerhiya pagkaugma ang usa ka tawo nang hinahanglan og 7 hangtod 9 ka oras nga tulog. Apan ang mga adunay sleep apnea, kulang sa tulog, hinungdan nga magluya kini og pagduka. Sa sleep apnea, ang utok dili makadawat og igong oxygen. Mao nga makasinati kini og panakit sa ulo ilabi na pagmata nga mamahimong mo resulta usab kini sa pagkalimtanon. Apan sa kinsa ang mga taong kanunay maapektuhan niini. Kung ikaw apil ka sa mga hisgutan nato, angay magmatnon na ka aron dili magka-sleep apnea. Edad nga 45 pataas. Tungod kay ni mga idara mo isagad taptan sa mga sakit sama sa sakit sa kasing-kasing, stroke ug mga kondisyong dunay kalabutan sa utok nga posibleng moresulta kini sa Central Sleep Apnea o CSA. Kapamilyang adunay sleep apnea, ang sleep apnea mamana o mapanunot kung dunay miyembro sa pamilya nga nagka-sleep apnea, posibleng makabaton usab kini. Kung may miyembro sa pamilya usab nga diin mapamana na niini ang iyahang sleep apnea. Ang mga lapad ug liog sumala sa pagtuon, mas daghan kini sila og mga tissue o unod sa baba ug tutunlan nga mo hinungdan sa pagkalangan sa pagginhawa samtang tulog. Base sa pagtuon, ang mga lalaki ang sagad makabaton og sleep apnea kumpara sa mga babae tungod sa lahi nga istruktura sa ilang lawas ilabi na ang ilang liog. Gawas pa niini mas paspas usab ang pagnipis sa ilang cerebral cortex, parte sa utok nga posibleng moresulta og CSA. Sobrang timbang tungod sa extra tissue, muscle o taba niini maharangan ang palibot sa agianan sa hangin. Alta presyon o high blood pressure. Kung taas ang presyon, buti pa sa dunay extra nga taba sulod sa lawas nga posibleng harangan ang agianan sa hangin. O garon nga malikayan nga magka-sleep apnea gikasugyot nga angay buhaton ang pagmintinar sa tamang gibugaton o timbang. Mag-ehersisyo, kaon og masustansyang pagkaon aron di mudako ang timbang. Ayaw nag-inom og alak og di na manigarilyo. Kay ang pag-inom og alak o pagpanigarilyo magkapataas sa presyon. Kung matulog, angay magtakilid aron nindot ang paggawas o pagsulod sa hangin diha sa imuhang lawas. Gawas pa niini, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay mga sangkap nga makapaubos sa pagpanghubag sa mga agianan sa hangin. Maghatag kini og kaluag sa mga apektadong parte sa respiratory system sama sa kaunuran o mga baga. Pinaagi usab niini mamahimong mabawasan ang mga episo sa pagkawala sa pagginhawa sa panahon sa pagkatulog. Di lang para sa mga taong adunay sleep apnea ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Mamahimong tumaron usab kini isip kabahin sa usa ka nindot nga pangkinatibuk ang kahimsog ug panlawas tungod kay aduna kini mga sangkap nga maghatag suporta sa atong respiratory system ug magpaligon pa sa atong immune system. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw nang hinaot ako nga nadungagan na usab ang iyong kahibalo bahin sa pipila ka mga kondisyon ug mga sakit nga posibleng makaapekto sa atuwa. Alang sa dugang informasyon ug aron makakuha sa inyong kaugalingong EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, tawag sa among hotline number 0927-405-3550 o di ba kaha bisitahi ang paborito nimong parmasya o drugstore. Kini si Ate Ging inyong nakauban sa atong programa dalit kanato sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Daghang salamat! Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog,
makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Our town, our radio, radyo natin.